Welcome sa itong tag na sa pagtuon. Ang pagtuon nga itong gikinahanglan aron madugangan pagyud ang itong kahibalo mitungod sa Ginoo og labaw pa kita masangkapan sa pagpahat niini nga mensahe sa kaluwasan, inspirasyon ngadto sa tanan nga mga katawhan. Apan sa dili pa kana, ako kamong imbitahon sa pag-ampo. Amahan nga langit nun, dalaygon ikaw sa pribiliyo nga imong gihatag kanamo, makatuon na sab kami sa mga pulong. Salamat sa panalangin, sa pagsabot niining tanan og ang inspirasyon nga among madawat aron nga kami masangkapan gayod sa mga pamaagi sa pagmantala nini nga mga pulong ngadto sa uban. Salamat sa pagtubag nimo sa mga pagampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manluluwas. Amen. Welcome sa tanan nato mga televiewers nagasunod sa atong programa Taknas Pagtuon. Ika-12 na gyud sa kasimana na lang tapos na ang December 2015. Apan daraygon na Ginoo. Aniagi hapon din si Ma'am Shirley Aguinaldo. Welcome, Ma'am Shai, sa atong second to the last episode sa atong Taknas Pagtuon. Welcome sa ato ang mga viewers, mauman usab sa ato ang mga tigpaminaw sa atong programa sa Taknas sa Pagtuon sa nagkalain-lain nga mga Hope Radios no around the Philippines. Mauman usab sa ato ang mga nagkalain-lain nga mga viewers sa laing nasod. Usab ang atong permanenteng mapahiyaman, Pastor Roger Nomos. Welcome, Pastor. Salamat sa mga kausa. Kami nag-abi-abi sa ato mga kagalahan, nagatanaw sa gasubaybay sa programa sa Taknas sa Pagtuon sa mga radio, sa hot channels sa nagkalinlain nga lugar o mga higala nga nasa mga panimalay karon. Merry Christmas and Happy Sabbath. Tinuod na siya. Lipay kaita nga ato lang po ning isgutan gamay ning Christmas kay daghan magikayo ang nangutana gyud og unsa gyud ang posisyon sa mga biblical nga mga pangunahona. Ang Christmas giselebrar gina siya sa mga Seventh-day Adventists. Pero ang event, ang event o ang yang espiritu. Pero sa pizza wala gid tahana. Pastor, magselebrar ba mo Christmas? Number 1, magselebrar kita. Ngano man kay ang Christmas nagtuyo ka na sa tao nga mao si Ginoong Kristo. Yeah, sakto. Nga na tao, alang ka na to. Ug di ka mo tuog Christmas, imong gidinay nga si Ginoong Kristo, once upon a time, wa ta kabilogon sa pizza na tao. Ug kana nga pagkatao, wala lang siya nagpagkatao nga, murag walay direksyon. Nagpagkatao siya, alang ka nimo, ug alang ka nako. Mao na nga, ang mensahe sa Christmas, unsa man, ang Ginoo di na pwede mataw pag-usab didto sa atong gituhan nga mao ang Bethlehem Ephrata. Pero gusto sa Ginoo nga i-transfer ang iyang birthplace. O kana ma'am siya mao na ang imong Kasing-kasing. Covenant gyapon ang atong leksyon ni Ato Agi. pa, Christmas can be every day. Every day tungod kay ang espiritu sa Christmas mao man kana ang gugma. Sakto. Ang espiritu sa Christmas mao man ang Kalipay. kalipay. Ang espiritu sa Christmas mao man ang pagkamanggihatagon. Kung kana imo nang ginahimo sa matag adlaw, gipakita nimo sa mga tao nga ikaw nagpadayag sa kalipay nga si Ginoong Kristo naa sa imong kinabuhi. Usa ka punto, Pastor, na angay ta mag-celebrar sa Christmas. Tungod kasi Kristo na tao sa atong kasing-kasing. Amen. Buti pasabot og dili kita magmalipay, mag-celebrar sa Christmas, si Kristo wala pa sa natao sa kasing-kasing. Pero ato sa pizza na, Uh-huh. wala ta niya na mga December 25, unsa pa rin wala. Ang ato lang nga tinuod na tao ang atong Ginoo o kinahanglan nga ato kining ipakita sa dakong kalipay. O Ayan. adto kita karon sa leksyon, Ma'am say, back to Egypt. Back to Layo Egypt. ra kay tinuod ang atong Christmas. Back to Egypt man, balik ngadto sa Ehipto. Atong basahon ang Jeremias 42 versikulo 5. Unya sila miingon kang Jeremias, siyo ba maoy matuod ug matinumanong saksi sa taliwala nato. Kung kami dili magbuhat sumala sa tanang mga pulong nga ipadala ni Jehova kanimo, alang kanamo. Dinhi gipadayag gyud nga nagkahinapos na ang sugilanon may tungod sa atong pagtuon Jeremias. Apan wa pagid ta kakita nga kining sugilanon na kining nga drama pareha ni siya sa sugilanon sa fairy tale, Ma'am Shai. Na happy ending. Happy ending. Mao magina sa kasagaran kung ikaw writer
magsulat ka og usa ka story, ang imong ending to ang magid sa happy magyud. Imo makita nga pait gyud ang kinabuhi ni Jeremias. Pero dire wala gyoy and they live happily Ever after. ever after. Wala gyud. Wa kay makita. Pero ang impression na Jeremias ba sa negative nga mga experiences sa iyang kinabuhi. Pero yung commitment sa Ginoo, wag yun Mao na gingon nga. matandog ba? Si Jeremias usa ka ehemplo sa usa ka misyonero. Nga walay pagunahuna og unsa man maayo nga butang miabot kaniya og dili maayo ang iyang ginahuna nga basta makahimo siya pagrepresentar sa Ginoo nga nagpadala kaniya. Yeah. O ang Ginoo nga nagpadala kaniya, nakasiguro si Jeremias nga dili gid pud mo give up kaniya. Mo na gyud nga kung ang Ginoo nagsaad kang Jeremias, dili gid siya mo give up kang Jeremias, si Jeremias nakasabot. Mo na si Jeremias mao pud ang iyang gisundog. Ingon pud si Jeremias, di pud ko mo give up nimo Ginoo. Magpabilin gid ko ani nga ministeryo, magkinaunsa man ang mahitabo, bisan pa man siguro kung ang akong kinabuhi mo'y makalas niini, tungod kay nasayod ako nga ikaw may nagapadala kanako, dili gyud ako mubiya kanimo. Pero ang mga tao nga iyang gibinsahian, nagunahuna na. Sama sa mga tao nga gidala ni Moses gikan sa layo sa Ehipto, ang mga tao nagunahuna sila Ma'am Shay nga mobalik na lang sa Ehipto. Kay kumpara nila ang kinabuhi sa Ehipto o kinabuhi nila samtang sila nagabaktas padulong sa Kanaan. Medyo hayahay. Layo ra kayo. Bisan tuod og sa Ehipto, ang ilang pagsimba nihit kayo, pero wala sila gunahuna sa ilang relasyon sa Ginoo. Ang ilang ginahuna, ug unsa ang makahatag kanilang kaharuhay. Mao na nga, kini mga katawan karon sa panahon ni Jeremias, nagunahuna sila nga, mas paypay mo balik kami sa Ehipto. Pero gitambagan kita sa atong leksyon, kana nga desisyon, kana nga pangunahuna, usa ka dako nga sayop. Ang ilang kinayang nga padayag, tao gyud. Ano man? Tawhanon. Ang tawhanon nga kinaya, mangita lang pumaagi ba nga unsa yung problema gani sa kaugalingon, mangita sa pumaagi nga kinsay yang basulod. Mao na nga dinhi karon gipakita ni Pastor Roger nga ang grasya nga gihatag sa Dios ngadto niini mga katawhan. Libre kini. Wala na kini nga kinahanglan pa og imo pang trabahoan. Gihatag na ni nga libre sa Ginoo, pero gipakita sa Ginoo nga kining grasya nga libre dili permanente. Moabot ang panahon nga May kung kinutuban. permanente nimo kining ginasupak og imo kining ginabalibaran, kini nga grasya dili na ni madawat nimo. Wala na ni siya, sirado na. Mao na gisulti din sa itong leksyon nga ang grasya sa Dios tinuod kana iya kining gihatag sa imo, pero dili kini niya pwede pamugos. Sakto na. Nga dili cheap ba, dili barato ang iyang grasya nga kung dili nimo dawaton, ingnon lang ka nga og dili nimo dawaton, ako nang isunod sa iyong bursa. Dili Dili na siya nga na. pwede. Dili ingana ang format sa paghatag sa grasya sa Ginoo. O niya, usa ka punto, kung gi-offer sa Ginoo, niya gidawat sa tao, ang nagdawat, kinalan taga niya bili. Hatagan niya og Taga niya pagpasalamat ang mao nga grasya. Yeah. Aduna epekto ang grasya sa iyang kinabuhi. Og wala gyud ni Oo. ihimo sa mga katawhan. Wala. Gani daghan kayo ang mga propesiya ni Jeremias, Ma'am Shay, nga natuman gyud. Ilaging nabantayan nga kini si Jeremias gasulti unya natuman. Pero ang mga tao nagpabilin gahi gyapon kayo ang ilang kasing-kasing. Unsa nga klase sa mga tao kini ato may una-una kaniadto. Pero di data ka pangutana ana, dili data ka sultihan kay ngano. Mao gyapon sa atong kapanahunan, Pastor Roger. Yeah. The same. Daghan kayo ang mga gisulti sa balang kausulatan nga nanghitabo. Pero ang mga tao, wala gihapoy kausaban. Wala gihapon sila matandog nga ang ilang kasing-kasing, ilang gihatag si Ginoo, nag-alagad sila sa Ginoo, kay ilang nakita nga ang Ginoo di ay nagasulti sa tinuod. Ang makatawhan kanya to, ang ilang gipadako, ang ilang kaugalingon. Now, sa atong panahon, maugyapon. Kung ang tao ang ginapadako niya, yung kaugalingon, wa siya gaila sa Ginoo, so maparehas ang kahimtang sa panahon sa mga tao na itong panahon ni Jeremias. Nahinumdum ta sa giingon sa Mateo sa panahon ni Noah nga walay kalainan. Ang mga tao aduna sila mga pagudsaka, aduna mga kalipay, kapila na sila
himo og mga ah, kailayan hangtod nga nahibalaan nila nga lunop na di ay. Mao na nga wala gyoy naluwas sa mga tao gawas sa pamilya ni Noe. Mo nagingon nila nga si Noe dili maayo nga magwawali pero maayo nga amahan. Mao. Wala na ang Ginoo wala na siya naggunahuna kung pila ang mabilin basta kay naalay nabilin. Alang Nagaingon diri sa Lunes sa December 14 nga nahadlok sila sa mga Babylonians. So ang mga tao niadto sila kang Jeremias unya murag positibo ang ilang attitude kay naghangyo man sila nga ampuan sila and ask them for divine guidance. Maybe naipipila didto no nga Remnant. na kalimadmad og leksyon nga murag mas maayo gyud nga magpasakop ta sa Dios ni Jeremias. Gingon diri, they must have known by now that Jeremiah Is a true. was a true prophet of God. Ila na nabantayan nga tinuod gini pero ang ilang leksyon nga nadawat di pud nato di pud ta kaingon nga simple lang kay ang Ginoo gatugot nag mga kalamidad. Mo to baliko nato ni nga term. Kalamidad ni abot na kanila wala. Prosperidad. Gipadalhan sila prosperidad. Wala gyapon. Mo na ginagingon nato sa unang leksyon, sa leksyon numero 11 nga asa pa man ang Ginoo ani nga ako mong tagaan og pabor, di mo kay dumdum kanako. Og ana mo sa kalisod ni samot dili gyapon mo kay dumdum kanako. Asa pa man, unsa pa man ang akong himuon. Mo ni diri nga kini mga katawhanan nagpabilin nga dili sila motuo. Apan salamat nga dinhi sa ato ang leksyon nga kaisgot nga dunay mga tao nga nidol kang Jeremias og nangayo sila og giya nga langit nun. Balaan nga mapagiya nga maoy nagsulti nga duna day mga tao nga nakaamgo sa ilang ginahimo. Pero pipila lamang kini Ma'am Shay. Dili nga kahimtang. O aplikar na to tong panahon ni Noah. Actually, dili man lang tong pamilya ni Noah ang may paglaom dito. Kay sa wala pang lunop, na ay mga tao nga nagtuo na kang Noah. Pero wala nakaabot sa panahon sa lunop. Kaangay sa kang Dibura. Ang paghisgot og mga tao nga nakabantay nga tinuod ni siya nga propeta. Daghan na siya. Daghan. Kadtong ni duol, mao lang to mga tao nga dunay kadasig sa pagduol. Kay kini magong malibutan na pug ka og mga tao nga dili tumutuo, ang tendensiya nimo posible gi ka matakdan. Kini negatibo dunay influensya nga dako kayo sa kinabuhi sa tao. Kay ang normal gyud sa kinabuhi sa tao tungod sa iyang pagka makasala og kasing-kasing. Kay sa balaang kasulatan nga ang kasing-kasing mo'y malimbungon sa tanan. Adto siya mo pabor sa dili mayo. Tistingin gani paghugoy-hugoy sa dili mayo. Ang tendensiya gyud mahimo kang dili mayo. Muna si Pablo nagaingon siya nga ang dautan nga paghugoy-hugoy o pakikauban Makadaot. makahatag yun og kadaot sa tao. Muna gibantayan ginagmay ni Pablo nga mga kausaban sa kinabuhi o kinaiya tungod kay nabantayan niya nga kining pagkadautan adunay dako kayo nga impluwensya sa kinabuhi ta Kristohanon. Imong makita nga sa ilahang mga problema, they blame barok, no? They blame others. Dili sila kasulti diretso ni Jeremias, iyang gi-blame sa Uban nga tao. sa katawo nga connected ni Jeremias. Munay tawhanon nga kinaya. Paglikay sa kining kamatuoran. Wala niya makita ang iyang pagkinanglanon apan pagkinanglanon kang Kristo apan niya nakita ang iyang pagkinanglanon sa unod nun kapag kinabuhi. Muna nga mangita na lang siya tao kinsa ang pasanginlan kay nahibalo man sila nga ang ilang ang gidangatan nila resulta kini sa ilang mga binuhatan. Pero ang maayo sa Ginoo kay dili lang siya, wala lang siya mo give up kang Jeremias, wa gyud pud siya nag-give up sa iyang mga katawhan.
ang Ginoo na nagid sa iyaha ang desisyon og sa desisyon pa na fix na ang Ginoo, Ma'am Shai. Dili na madala pa og committee o i-constituency ba na ang desisyon sa Ginoo nahimo na nga ang akong pag-atiman ninyo lunod patay na siya. Magpabili na siya og dili na siya mausab bisan pag ang inyong kinaiya mausab. Sama na siya sa usa ka ginikanan, Pastor Roger. Kung ang ginikanan nakadesider na gini siya pagigugma sa iyang anak, magkinaon sa panay ang anak, Higugmaw niya. higugmaon ka na niya. Kung nahimo na siya sa tawhanon nga senaryo o sitwasyon, unsa na lang ka ang Dios nga nagahimo ka nato sumala sa iyang kaugalingon nga dagway. Gani sa diha nga gihimo ang tao sumala sa dagway sa Dios. Kung imo nagbasahon ang balang kasulatan, sunod ra kay nang Henesis kapitulo 1 26 o 27. Sunod kay na siya. Pero kung imong hinuktukan og maayo ang 26, dugay pa na igasto ag pila ka oras, pila kay adlaw, pila ka semana, aya pa niabot ang 27. Kaya nga naman, ang paghimo sa tao sumala sa dagway sa Dios, mao'y pinaka-crucial nga desisyon nga nahimo sa Dios. Mao na nga dunay mga pastor nga nagawali, ngano wala gahimo ang Dios sumala sa wala gahimo ang Dios og tao sumala sa dagway sa hayop. Mao na nga dunay away, Ma'am Shai ko no ato ni ipasingit. Ingon ang usa ka anak, "Mama, asa man gyud ko gikan? Kinsa may gahimo nako?" Ingon ang mama, "Anak, ang gahimo nimo ang Dios. Gikan ka sa Dios." Miadto na pud sa siyang papa, "Papa, asa man gyud ko gikan?" Ingon ang papa nga, "Anak, ikaw gikan ka sa unggoy." Ingon ang anak nga, "Lahi may gisulti ni mama." So balik sa ni mama. Ingon siya, "Mama, lahi may gisulti ni papa. Sulti gyud ko sa kamatuoran. Asa man gyud ko gikan?" Ngano man day anak, di ba gisultihan iti ka nga ikaw gikan sa Dios, hinimo ka sa Dios? Lagi pero ingon man si papa nga, dili kuno ko gikan sa Dios, dili kuno ko hinimo sa Dios, gikan kuno ko sa unggoy. May blog kag unsay depensa sa mama, "Ay anak, ang imong papa nagsulti sa iya nga side, sa pamilya. Ang ako, nagsulti ra po ko sa akong side sa pamilya." O sa ito pa. Yang gi-blame ang yang bana nga, ang yang bana di ay gikan sa mga unggoy. O siya nagato gikan sa Dios. Mao ni karon nga daghan ang mga tao nga hangtod karon dili pa kumbinsido kung ang Dios bagayod mao ang Dios nga hatag kinila sa kaayuhan kung sila magasunod sa balaod sa Dios ug mga pulong sa Dios. Manay may tabo. Kung ang tao gani dili maminaw sa giya sa Ginoo, mao ni may tabo. So, ang giya sa Ginoo gihatag ay ang pulong. So kung kanunay nato basahon patalinghugan ang pulong sa Dios, then ang katuyuan sa Dios sa iyang pagtuga kanato matuman kay ang tao mo'y pinasahi nga representasyon sa Dios ining kalibutan na. Wana nga ang tao gituga di sumala sa iyang dagway. Mao na siya. Karon ang kaimportante sa tao dili na siya mo-question atubangan sa Ginoo. Yeah. Magkinaunsa man ang tao sa iyang pagkamakasala o unsa man siya, ang Dios desidido na gyud nga magahimo og lakang magluwas. Gani ato na nanibalan nga iya na kining gipakita dito sa krus sa Kalbaryo. Tama. Unya kining hunahuna nga mubalik sila sa Ehipto. Usa kini ka pangunahuna nga angay hinukto kanato. Labi na gyud karon kita nga mga Adventista. O doon na may Kristiyano nga na himong Adventista. Dunay mga posibilidad nga sa diha nga ikaw naa na nagalagad sa Ginoo, imo makumparar ang imong kinabuhi karon og sa una panalitan sa una, nag-enjoy ka og income. Weekend, Sabado, ang imong negosyo mo kita og tag 10,000, tag 20,000 tungod kay maayo ang negosyo sa Sabado. Pero nidawat ka sa Ginoo og nagpabautismo ka og nahimo kang 70 Adventist, siyempre wala na kay Sabado. Maimo nang mahinumduman nga pagsimba nimo na mo promote dito nga igsoon mag-promote kita atong suportaran imbes nga ikaw nakadawat og 20,000 ng adlaw nikuot ka sa imong kwarta og nihatag ka kay dato go ka 1,000 para ni adto nga proyekto. Pero sa imong una-una nakaingon ka ug wala pa ko nag-Adventista.
ako man untay maka 20 mil karon. Pero kay nag-adventista ko, ako naitig hatag og naay mga panginahanglan. So motintal siguro ka maingon, mubalik siguro ko sa akong karaan nga kinabuhi. Mubalik ko kay murag maayo, pero kana nga pag-una gibadlong kita sa tong leksyon. Dili kana maayo nga pag-una. Tungod kay ang pagbalik sa imong karaan nga kinabuhi mao ang pag-ut-ut nimo sa imong kinabuhi ug dili kini maghatag kanimo og kayuhan. Mao ni ang kahulugan sa pagbalik sa Ehipto. Mao na So, ang ang ipasabot. Ehipto, mao ning karaan nga pagkinabuhi. Nga ang sentro sa pagkinabuhi sa tao, pagpadako sa iyang kaugalingon lamang. Og dili kini mao ang paghimaya sa Dios. Yeah, mao na. Kay mobalik siya sa Ehipto, posible maayo man ang iyang pag-inom ug pagkatulog ug pagkaon, maayo ang iyang katulgan, pero ang iyang relasyon sa Ginoo Wala. nawala usab. Mao na ang makasusubo nga metabo. Doon na po yung mga Adventista nga kaniadto dautan siya. Then sa diha nga niabot ang pagsulay niya sa iyang kinabuhi, mahinden siya nga, ayaw kog ingana Brad. Ayaw kog ingana ninyo sister. Ayaw kog ingana ninyo. Kay wa mo kabalo kung kinsa ako kaniadto. Balikon ako ang kinabuhi kaniadto, patay mong tanan. Kana siya nga pagasulti ma'am siya, dili na siya maayo. Pagbalik sa Ehipto. Balik sa Ehipto Mao na na. pagbalik sa Ehipto. Ngani ang mga experience sa mga Israelhanon, open defiance na. Sa to pa sa ilahang kagahi sa ilang hunahunag kasing-kasing. Di man sila mudawat sa maong grasya. Pasagdan na lang sila. O maoy nahimong kalaglagan sa ilang pagkinabuhi. Mao na gini ang grasya sa Ginoo naa na siya. Pero sa diha nga imong supak-supak ko na gid permanente ang grasya sa Ginoo, Na imong way pulos. ikaw ra gyud ang mag-ani sa imong pagsupak niini. Tug kay ang Ginoo dili pwede nga mopugos niini nga grasya diha kanimo. Sakto. Ako kang gimahal, ako kang gipangga, pero wala ko'y katungod nga hatag kanimo og pagdili sa unsay imong himuon. Buti pa sa buot, Pastor, ang grasya, dili nato kapital sa pagsupak sa kasuguan sa Dios. Dili nato kapital sa pagbuhat sa daotan nga mga binuhatan. Kundili ang grasya, instrumento sa Ginoo nga kita mabalik sa eksakto nga relasyon diha kaniya. O ang grasya usab, mauusab ang paghatag kanila og pribilehiyo nga ilang himayaon ng Dios nga nagahatag kanila og kini nga grasya maupod ang ilahang oportunidad sa pagsupak niini. Kung atong natunan ang freedom, ang kagawasan dili kagawasan kung wala giapil ang kagawasan sa pagsupak. Sakto. Ang grasya usab gihatag sa Ginoo aron nga kini mahimong usa ka sukdanan kung ikaw nagasalig ba sa gahatag sa grasya. Kay ang tumong sa grasya dili man ang grasya kundi ang gigikanan man sa grasya. Kay kung imong supakon ang grasya, parehara na sa gitagaan ka og usa ka gasa pero wala nimo dawata, dili ang gasa nga imong gihatag Ang gibalibaran. maoy mahiubos kundi ang gahatag sa gasa maoy mahiubos. Na eksakto. So, ang Ginoo, dako ang kasubo niya. Doon nalay usa ka gasa nga dili maayo matod pa nila sumala sa sugulanon ni Pastor Eng sa tuang GC nga. Ang gasa nga gihatag niya wala dawata, wala gamita. Ang gasa kitawag ka na luna sa minteryo matod pa niya. Dayon gift man to sa birthday. Sunod birthday wala na daw tagai sa bana. Pero usa kini ka medyo katawanan ka sugulanon to kay dili man na nimo magamit ang gasa nga funeral lot, di man na pwede. Gamito naman na nimo sa panahon nga mupahulay ng tao. Pero ang buti pa sa Ginoo nga kung maghatag siya grasya kanimo, ang gusto sa Ginoo nga imo kinindawaton ug imo kining i-aplikar sa imong kinabuhi kasanon. Ug dili lang kay imo kining imong i-aplikar kundi mapakita ang dako nga kausaban niini nga grasya. Kay ang grasya nga wala magamit, wala kini kapuslanan. So, muna nga, pagdawat, adunay application. Mo-aplikar sa kinabuhi.
Pag-aplikar sa kinabuhi, makita na ka na. adunay demonstration. Makita ka na siya. Makita. O, dili kay magsige na tagwali, ang grasya sa Ginoo makapausab sa tao, ang grasya sa Ginoo makausab sa tao, pero sa imong kinabuhi, Wala na usab. walay kausaban. Wato na to ang grasya, mga kaigsunan o kahigalaan. Pasalamatan na to ang grasya nga mao sige ng Hesus. Kay diha kaniya aduna kitay paglaom, diha kaniya aduna kitay kalampusan. Mao na ang kamatuoran ng CEO. Kung naa may mga kapakyasan nga atong mahimo, ang Ginoo mingon nga, di na ako nagsapayan. Tungod kay ang akong grasya nga gihatag ninyo, kanunay akong isupply. Yeah. Kung naay inyong kapakyasan, ang grasya may magapuno ni ana. Kung inyong gihimo ang inyong marangan, apan wala gihapon kamo makaabot sa gitawag nga estandarte sa akong pagkamatarong. Ayaw kabala ka. Kay ang grasya sa Ginoo, sumala sa ni Pablo, my grace It's is sufficient. sufficient for you. Walay grasya sa Ginoo nga makulangan. Sa tanan nga mga pag-alaga nato sa Ginoo, ang grasya sa Ginoo permanente nga kompleto sa tanang higayon sa atong kinabuhi. Mo nang atong kinabuhi, daghang kitag kapakyasan. Naay Kung kapakyasan batiw nato ang grasya sa Dios, kanunay kita moduol ngadto ug kaniya. dili kita magunohon na nga mobalik kita sa Ehipto. So dalaygon na Ginoo nga naghatag nini nga pagpahibalo, inspirasyon kay kini ang tumong sa Dios nganong gihatag kini nga grasya aron dili na kita makabalik sa Ehipto ug didto kita moadto sa langitnon nga kanaan ug didto magpuyo kita London kalipay, magpuyo kita London kalinaw ug didto sa langit magkita tang tanan atong paminawan ang usa ka awit dugang inspirasyon sa atong pag-alagad. Years of time had come and gone since I first heard it all. Amahan namo nasa langit, kalipay namo Dios pagpasalamat kanimo. Tungod sa grasya nga imong gipadayag sa matag usa kanamo, lauman namo amahan nga kini magpabilin sa among kinabuhi, nga bisan taliwala sa among pagkamaluyahon. Ikaw kanunay nagadawat kanamo sa panahon nga kami moduol diha kanimo. Di ayaw itugot o Dios nga sa mga discouragements o crisis sa among kinabuhi nga mobalik kami sa Ehipto nga pagkinabuhi. Apan kami adto diha kanimo tungod sa gahom sa grasya nga kami mapasiguli diha kanimo maandam sa imong pagbalik. Salamat sa imong pagtubag sa pagampo o pagpasaylo sa imong masala, pagpanalangin sa tanan nga nagapatalinghob sa imong pulong sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon distant sky. Lift up your heart. Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives.